anchor, Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Inilagi po nyo boss ng lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y pa rin makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigalang Martes o pizza 16 na. Buwan karon sa Hunyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon manghigala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga makigsunan. Tulo ka sunod-sunod nga insidente sa sunog nahitabo dinhi sa dakbayan sa Subok kagahapon hangtod karong kadlaw. Straight to the point. Extra careful gyud ta mga higala kay naunsa ba ning kalakiharon. Tulo man gyud mahigala ka sunod-sunod nga sunog baguhay lang mahigala nagresponde dito. Sila si kasama nga Paul Lauro, Jane Gallardo mga kaubanan. Ining niigo mahigala nga sunog sad karong kadlawon mga sukitig paminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Vice Mayor Tomas Osmeña nagtinguha nga malutsan og cease and desist order ang Montirasas de Cebu hangtod nga makakumpleto kini sa ilang mga water catchments. Straight to the point. Hangtod karon pa rin makakumpleto mga sukit tig paminaw. Naganta sa nagpagtagad butaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang Kapitolyo ni pirma og kasabutan tali sa mga local government units og pribadong sektor alang sa Clean Toilet Staff Partnership Program. Clean Toilet Staff no? Partnership Program kini mahigala tuyo nga dunay limpyo nga mga comfort rooms nga magamit sa mga turista nga manuroy sa probinsya. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad butaga sa atong pabanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mahigala usa ka lalaki hastang di malasa kay nasaypan kini nga kawatan o gipusil ang iyang ulo. Straight to the point. Yawa ining kalakiha mga higala. Pagtan-aw pa sa CCTV ang biktima dili di ay mo'y nangawat sa mga butang gikan sa giparking nga mga sakyanan. Straight to the point. Yani sa may Sergio Osmeña Jr. Sergio Osmeña Senior Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Ako ni hatagag pagtagad butaga sa mga kagalaan sa atong pabanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the O point. sa pikas nga bahin sa kauluhan o ubang bahin sa nasod ni saka pa ang mga namatay gumikan mahigala sa linog nga niigo didto mga kagalaan sa Mindanao. Straight to the point. Ang matod pa sa record mahigala ni saka pa ngadto sa 65 ang namatay samtang gituhan nga moabot pa sa 36 ang namising. Straight to the point. Ato sa nintagag pagtagad butaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. laing bahin, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni patawag na og special session sa Kongreso ugmang adlaw. Straight to the point. Kini aron matuki ang napinding nga mga priority bills. Pero ako lamang sultihan migala prangka lang nga pagkasulti inday kining maong special session para na gini mahigala sa change of leadership diha sa Senado. Human mahigala sa Senator Joel Villanueva matod pa og ngani mi-issue na tog statement murag milugak na mahigala ang niya mga statements og matod pa niya nga mutambong siya sa session, special session nga ipatawag mahigala sa presidente. Straight to the point. Katalig pagtagad do butaga sa mga kagalaan kay kadto man gong ila mahigalang basihanan nga nakabira sila mahigala ang ilang birahon duha man gyud usa man gyud si Cheese Escudero na man gyud nabira. Ang ilang pagpugo sa Abilino case mga higala nga muhaom sa ila nga 12 la kabok nga mag-elect og Senate President pro tempore alanganin gyud kayo. Bisag unsaon pagbali-bali mga higala. Unya lisod sa na kayo nga imog yung ipugos. Unya maningog mga higala kunuhay itong mga uban bita lang katong mga mutingog nga okay lang pero kanang naa ka sa academy unya mutingog ka basi niya musunod ang mga estudyante day maluoy sa ta. Nga imong ipugos ang Abilino case imong ipugos nga mohaom gyud.
Lisod yung kayong mo ipugos ka muhaom yung Abilino case kay dose lagi mabunlot na Abilino na lang mai-apply. Og imo mga higalang basahon gyud ha ang Abilino versus Cuenco nga kaso mahigala medyo makalingo-lingo kagyud. Pero na kay bias mahigala ipugos na lang mo nga mauna ni sakto na gini. Kaysa ako naingos pagkakaroon, as of this time, mga higala, si Senate President Alan Peter Cayetano mo yun dunay dako mga kigalaang legal basis. Nga siya mo Senate President, si Loren Legarda mo Senate President pro tempore. Mo na klaro-klaro ang istorya ha. Kanang Abilino case may gala at least na alam po sila gisandig-sandigan pero matawag na to may galag mas bugat nga Alan Peter Cayetano kay Constitution kana. Kaning Abilino case may gala lack of jurisdiction ganing Supreme Court anak mga sugid ni paminaw mihatag lang ang Supreme Court og obiter dictum ni anang maong kaso mga higala opinion sa korte mga higalaan. Straight to the Pero og point. mang adlaw og mailog na ginila kay tuanas Joel Villanueva mo balhin ha. Kining ato way pabor-pabor maingon na sa tanga sa matas balaod na mao na panahon na day nga si Win Gatchalian na gyud mao ay presidente. Pero pagkakaron sama ni mahigala ba nga nangilog og duwaan sa batang pobre ha. Ang ginikanan mahigala sa batang giilugan og duwaan igo na lang hintan-aw in town. Kay ang nangilog mahigala katong bata nga dato nga abusado mahigala na mga ginikanan mga gamhanan kayo. Wala na gitawon mo palag ang pobre na ihatag na lang na day. Ika na lay pasinsyado. Pero sa mga matas balaod, klaro gyud. Mao ni karon nga tanawa ha, mag Senate Blue Ribbon Committee hearing unsa may naka significant sa anak mga kaigalaan. Bisan pa og dunay special session ugma, nya duna na gyud mahigalay pag-ilog sa leadership ug mapuhon, di okay. Sa matas balaod, mao na gyud na mahigala. Si Senate President maingon na kita nga og ma-elect sa Senate Senate President pro tempore Win Gatchalian, siya na gyud mao mo dumala. Siya na gyud may legitimate mahigala bahala giunsa nila pagkuha nas Joel Villanueva. Straight to the Pero point. karong adlaw kanang Blue Ribbon Committee hearing nga himuon mahigala sa Cayetano Black valid pagyapon na hasta tong committee Senate Blue Ribbon Committee hearing atong June 4 day. Valid pagyapon to. Og kini ni ang on record pagyapon to mahigala nga na plastada to na recorded to ang mga testimonya sa 18 Marines Straight to sa the point. Senate Blue Ribbon Committee nga legal mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Ang tanig pagtagad lubutag atong dugangan sa paghisgot ha kay kini ni ang duna naman mahigalay mga fillers si Brother Joel Villanueva mga kahigalaan medyo milugak naman medyo dili po na siguro nato na mahigala to lang i-discussad og ang uban ni komentaryon Joel ang uban mahigala ni okay rasad ang uban mahigala nakasabot na san Joel Villanueva kay di man pud lalay mga kahigalaan niyang nahimutangan karon kay kaybaw naman sa mahigala og tan-aw niya maglingi-lingi sa siyang palibot si Jingo Estrada gitinuod man gyud tuwa man gyud nasuod man gyud prisuhan nakasabot nakas-pattern tan-aw ni mong Chis Escudero ni balitok mahigala yahay man ang iyang kahintang day unya ang pattern tanaw ha si Ralph Ricto gipasaka ang kaso sa ombudsman dako kay tong kasuha kay 60 billion today ang kaso to may galas PhilHealth pero gidismiss man gidismiss ombudsman so ikaw mahigala makasabot kas pattern nga tanawa si Chavit Singson pasakaan basta kay kontra ka gani so si Joel Villanueva mopili siya asa ka mosunod kang Jinggoy or mosunod ka ni Chis iyan ang ipamalandungan sa taas-taas nga higayon kung tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Pero point. sige lang kay katawhan mahigala nag-take note man ining tanan mga kahigalaan kini ug uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.